Ayo. Ayo. Jay. Uy, nalagi ka, day. Jay, na ako chismis ni mo, Jay. Ano sa chismis mo, day? Uy, Jay, ako chismis ni mo, Jay. Bakit si Chiki Boy na nasa bagong laki? Darang, day, gwapo siya, day. Jay, lain kay Jay. Uy, kaya ano? Dagan kasi bayot. Pero tinchat kasi nako. Sige, day, mulakaw sa ko, day. Kinakikwaon, mubalik ra ko, ah. O, sige, Jay. Ayaw lang pagsabasabaan na ni Chiki Boy atong chismis, ah. Sige, day, mulakaw sa ko, day. Mubalik ra ko, day. Alang kahawat. Sige, Jay. Amping ha, pero balik nang ha. 12 seconds later. Patay, ginis ano ba ron ay. Sumbong ka ni Chiki Boy. Wala kanindot sa bulak, uy. Ako ni pangwaon, di ako ni hatag sa kinulaki. Uy, dahil nga nakabag ka. Day, nakituyo ni mo, day. Masa pa yung tuyo sa kawa? Uy, ngayon kung dismagan. Shit ba ni mo, uy? Sino ba, day, ba? Daghan ko na kinagbayot imong laki, day. Ni patol ba dyan niya? Asa man sinubaron ba? Kay kahilas gud anak niya. Suya na jud na sa akong laki, kay gwapo man kay akong laki. Asa man siya ron? Tapos kung balay, day. Sul nga, day. Kay mulakaw sa ako, mubalik ra ko. Pas yung balay day? Sige. Balik ha. Kay ako siyang atuon kay patakala siya yaw-yaw. Hindi ka nitawahan na. Ay, gago! Ay, kakuan ba ni siguro na, oy? Patay, sapot ta. Ay, yan ang saging akuan. Patay lang dyan sa sinuban ako rin ba? Hala, turang animal ay naglingkod. Patay lagi nila kumayutan ni Ron. Hoy, no ba? Kahilas ba di mo sa ingon mo ako uyab dahang kay laki? Nagipatulan pa jud ka. Pag sure, oy. Uy, Jay, kinsa may gaingon ni mo, ana? Wala ka kay balok minsan nag-ingon. Kisa di ka istorya ni mo diri ganina. Yung ka kay bawk kisa nag-ingon ana. Wow, ah. Uy, Jay, wala jud ra ba ko kaingon, ana, Jay. Biso pag mamatay ko diri, Jay. Wa koy labot ang mamatay ka day. Ang ako day ay ko sirai day. Ay ko sirai ako uyab day. Asa may gusto nimo magdumog ta diri, ha? Wala, ang duha ni away, eh. Balik ko, kibsa madamay ko. Ano kay laki mong bayot, day? Yan ipatol pag niya, day. Buwang na bali na. 1, 2, 3, go. Yung sinuba, day. Jay, yung sinuba, daghan ko kayo, tayo yan, laki. Hoy, no ba? Asa ingon nimo? Jay. Gago. Hoy, no ba? Asa ingon nimo akong laki daghan kayo bayot nya gipatulan ka? Hoy, day. Okay, ko gatawa. Basta ayun lang pagsabasaba na atong line topic, ha? Age, ayo. Aw, tas nagdana ni kalimot ko. Sige, Day. Sige, Day. Sige. Ayaw biyag saba-saba ana tong chismis ni Chiki Boy, ha. Sige, Day. Ayaw ba po? Ayog saba-saba ana chismis na to ni Chiki Boy, animal. O sige, Day. Sabot bugo O sige, Day. Ayaw pagsabasaba anang atong chismis ni Chiki Boy, ha. ni Chiki Boy. 1 2 3 go. O sige, Day. Ayaw lang pagsabasaba ana ni Chiki Boy atong chismis, ah. Oy mga praning, maura na itong mga video mga praning. Pasensya na kayo og medyo dili kayo kabalo mo acting mga buang kay kanang first time pa mo gina mo nga video mga praning. So okay na sad kayo og dili mo support. At least hindi mo man ang kabubuton pero mas mayo mo subscribe na lang mo kay para updated mo sa among mga video na pangbuhaton ba nga coming pa. Pero wala pa tayo shoutout ron pero isay mo comment di ay shoutout na sa next video. Mura to mga praning, salamat ka.